Nga po na Agent Osman sir sa PDEA doon nagipahigayon nga search warrant na dani sa may Barangay Santa Cruz. Sir, pwede mo sayan kung sa ginang pakita pa sir? Ngayong hapon sa atong big paminaw no. Nag-serve ta og search warrant kay Banggit Maranggit, Abaginda Maranggit diri sa Zone 10B, Sihayon, Santa Cruz, Taguluan. Nagikan sa ang search warrant gikan kay Arthur Abugente, search warrant number 100325857. Ay ato sa operasyon sir, unsa man inyong nakuha sir? O natay nakuha dira na isa ka kapit na sa sino. Mga pila ka ang baloran na sir? Pila ang timbang? Mga bana-bana nato na nasa 5 grams. Standard drug price sir? Standard drug price nato karon 3,000 per gram. Sir, so may mahitabo sir kay apil man nga gi-confiscate no ang yang cellphone. Sir, may mahitabo sa cellphone po sir? Apil po nato na sa inventory no kay para ma-check nato sa mga other pwede pa makita nato related sa mga drug sa natin drug mga analysis. Sa drugs transaction nila. Okay. Sir, ang ato ang kaning dinakpan karon kay gipusasan naman siya. Noon sa may tabuan ni karon sir ni Sir Baginda. Dalo nato na sa office, sa regional office nato, tapos proseso nato, buhata og laboratory report para ipa-lab nato ang nakuha na confiscated nato na drugs. Okay. Sir, bisa ano kay pahimang no sa katawhan namin nagkaroon nga para nga dili masama no pareha ning pag-search nato kataw-tauran gyud wato pangpangyabo no og naagi nakita nato sir nga drugs sir. Pahimang no lang nako sa tanan no kung padayon pagyapon mo sa paggamit ug pamaligya sa illegal na droga, maluoy mo sa inyong pamilya, maluoy mo sa inyong kaugalingon na dili basta-basta mapriso. Grabe ka sakripisyal kung mapriso ka para sa inyong pamilya. Pero sir, sa mong naandan nga labi na kaning mga search warrant sir no nga moagi og kapulisan sa lungsod. Ang ato ang process karon sir is gikan gid sa Misamis Oriental, province sa Misamis Oriental, gikan sa kay Judge Arthur pasa sa ato tapos ato gi-serve diri sa Taguluan. So kanang dinakpan karon sir is lakip siya sa watch list. Actually dili siya lakip sa watch list, but nasa search warrant ato lang siya gi-serve. Ayun, sige sir, salamat kayo Agent Osman sir.